Usa ka babaeng negosyante sa Davao City, patay human gipusil sa wala pa maihiling sospek. Ani ang report ni Jandy Esteban. Dinhinagawa sa iyahang gipuy-an sa Green Meadows Subdivision sa Barangay Santo Niño, Davao City, nakabsan sa iyang kinabuhi kining usa ka babae kagabi. Ang biktima nailhang si Yvonne Plaza, 38 anyos, ug usa ka negosyante nga taga Calamansig, Sultan Kudarat. Ang mga residente nakugang pagdungog sa kusog nga buto sa pusil. Base sa investigasyon sa kapulisan ug sumala sa mga nakakita dinhi, pagnaog daw sa biktima sa iyang gisakyan nga SUV, midiretso siya paingon dinhi sa ilahang sa gate nga iyahang ginapuy-an dinhi sa Green Meadows. Apan kalit nga mibutho ang suspect ug dayon kini gipusil punting sa dughan. Nagpasad pa ang dugo sa crime scene ug nakakordon na ang gipuy-ang balay sa biktima, ingon man ang iyang sakyanan. Nakita lang ako ang tao pero nagtalikod na siya. Nagkagar ang baril. Isa nakabalot ang naw. Naka-helmet siya. Motor. O dito ang motor, dili na akong dili makita ang motor. Daling misibat ang suspect sa wa matino nga direksyon. Nakapangayo pa daw og tabang ang biktima apan namatay ra gihapon kini. Sumala pa sa mga residente nga magduha ka semana pa daw nagpuyo ang biktima sa maong lugar. Siguro pizza 14 pa na diha nakapuyo. Sa within this month ha. So wa kayo may kaila kung kinsa gitong bata. Duha ka motibo ang ginatan-aw karon sa otoridad sa krimen. First, kaning personal grudge tungod kay namin nakita ng mga post nga pero for verification taniyahang post ma'am nga katong gikulata siya tapos di siya yung mga businesses so ginatanaw na mo na basig sa negosyo pod probably kay kuha man ang iyahang bag. Hinoon, doon na nakuha nga CCTV footage ang kapulisan nga makatabang sa pagsulbad sa kaso. Wala pa'y pahayag ang pamilya sa gipatay. Kauban si Giorgio Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.